Lisette founded his calling in lay work and is a district pastor for 10 years. A year later, until 2020, he served in Davao Mission as communication director, parol director, ministerial secretary. Around 2021, at the height of pandemic and the birth of Northern Davao Mission, he was called to serve as the executive secretary. Seth also served in various work fields as the chaplain of the Philippine National Police, a mediator of Davao de Oro Regional Trial Court in 2017, and the first station manager of Hope Radio Tagum. He finished his master's in public health year 2013. Seth is the loving husband of Mary and together blessed to have four sons. Pastor Seth creates opportunities beyond his calling to share God's message. Our speaker tonight is the president of Northern Davao Mission, Pastor Seth Suan. Niya ta sa katapusan nga topic nga gi-assign kanako nga mao ang sinugdan o ang katuyuan sa balaod sa Dios. Ang balang kasulatan naghatag kanato sa pagpahinumdom nga ang panggamanan sa Dios. Nagahatag siya og pamaagi nga ang mga maalamon nga mga tawo ning kalibutan magpuyo sa kalipay ug kalino apan dili siya mahimong posible kun walay kasuguan, kun walay balaod nga ginasunod. Mao nga giunsa si Pablo mismo ingon nga maalam nga tawo pagisgot kini mong balaod nga nahimong batakan sa pagamahanan sa Dios. Busa sumala pa sa Roma 7:12 ang kasuguan balaan. Matarong og maayo. Dili da ikabalkansi kung yung batunan ang sugo sa Dios kay kini balaan, matarong og maayo. Usa kini kadako nga panalangin alang sa kinabuhi kung ikaw magabato niini sa matag-adlaw sa imong pagkinabuhi. Apan asa man gisulat sa Dios kini maong balaod sa diha nga siya naghimo niini. Og ang Dios nagihinabi ngadto kini taliwala sa kalayo og nadugong iyang tingog. Og tungod niya na, mga kaigsunan, iyang gipadayag ngadto ang maong pakigsaad nga mao ang kasuguan sa Dios dito sa maong dapit, dito sa bukid sa Sinai. Kung iyong basahon, ang Nehemias 9:13 og ang Exodus 31:18, ang iyang mismo tudlo mo'y nagsulat sa bato sa maong nga mga napulo ka mga kasuguan, Deuteronomy 4:12-13, gisulat sa duha ka sinapsap nga bato. Imagine ninyo muna, ilabihan kalisod plastaron ang pagsapsap sa bato duha ka buk nganong bato ang gigamit nganong bato ang gisulatan because stone endures ang bato mulungtad sa daghan kay katuigan dili madaan ang bato is a symbol of Jesus Jesus is the rock of our salvation og ang bato dinha sa Daniel 2 makaisunan nga naglapdos sa mao nga larawan nga nakita ni Daniel ug ni Nebuchadnezzar mao kani siya ang gitawag it is a Ben Eben. It's a stone sun and it's a symbol of Jesus' kingdom nga maghari sa tibuok kalibutan. Busa kini maong kasuguan, dako og panalangin alang sa makatauhan. Apa nang pangutana, unsa pa man ang uban pang ebidensya nga nasa balaod nga naa na siya sa wala pa kinigihatag dito sa Bukid Sinai. Kaya ba nagunahuna nga dito ramani panahon ramani sa mga Hudiyo, wala mani sa karaang panahon. Apa natanataw ang unsang gisulti sa balaang kasulatan? Ang balaang kasulatan sa Roma 5:19, binagayon, pinaagi sa usa ka tawo, nahimo siya nga nakasupak sa maong balaod, unya daghan ang mga nahimong magkasala kitang tanan na angin ining tanan makaisun nga bisan ang tao nga wa pa gani mahimo nga nangawat wa pa nagapatay wa pa nakahimog unsa diha ang mga daotang binuhatan makasasala ng daan tungod sa kalapasan sa unang ginikanan maog dunay paglapas dunay pagsuki sumala sa gisugo sa Dios naa na ang balaod even before the Sinai experience of Moses naa na ang balaod panahon ni Adan ug ni Eva makaisunan siya nga nakahimo og sala siya naa diha sa impluwensya sa gahom sa Yawa ngano man ang Yawa nahimo siya nga makasala nagikan pa sa sinugdan mo ang kasuguan giplaster sa Dios alang sa ikaayo sa tao ang anak sa Dios gipadayag usab diha na siya mao ang maghimo sa paglaglag sa dautan unang Juan 3:8
o kinigipalig-on usab dinha sa ikaduhang Pedro 2:4 nga nagaisigot nga ang Dios mismo bisan ang mga manlunda nga nagrebelde kaniya mingsukol siyang pag-amahanan sa langit, iyang gilaglag o gipanglabay dinis kalibutan o dito sila nahimo nga nagbasol sa diha nga nawala na dito sa mao nga gingharian nga din sila nagministeryo unta dito sa malipayong nga kahimtang. Apan unsa man ang gipakasama sa balaod sa Dios? Unsa man ang gipakasama ni ining maong balaod sumala pa sa balang kasulatan? Niya makaisunan. Busa ang balaod mao kini ang gitawag schoolmaster. Unsa man ang schoolmaster? So man nga translation kini siya nagpasabot po isa na, mao ang mag-aaga kanato ngadto kang Kristo. Ang uban nagiyon, mao kini ang magtutudlo kanato. Ang balaod gibutan siya magtutudlo kanato. Ngano man inigbasa ni mas balaod, makasabot ka didto sa mga butang angay dili nimo himuon kay kinisya o angay nimo buhaton kay kinisya makahatag gayud kanimo diha sa pagka maayong tao sa katilingban. Busa mag-aagak nato kini ngadto kang Kristo. Dili ngadto sa yawa, dili ngadto ni bisan kinsa, apan mag-aagak kanimo ngadto kang Kristo. Kay kun ikaw anak kang Kristo, anay kasiguruhan ang imong kinabuhi og mo nang isumpay sa Allah that we might be justified by faith. Mao ka nang mahitabo sa diha nga maagak ka sa kasuguan sa Dios. Apan unsa pamangyud ang gipakisama sa mong balaod? Ang balang kasulatan sa Santiago 1:23 ngadto sa 25 gipay kasama siya sa usa ka tao nga naminaw siya sa maong pulong apan dili mutuman. Ang iyang hitabo sama siya sa usa ka tao nga dagatan-aw sa salamin apan sa paglakaw niya nalimot siyang dagway. Bisag kapila pa ta man namin ganahan kita mubalik og panamin kay igawa na to salamin. Malimutag unsa ang imong hulagway sa imong hinapay, pinaliki ba na, pinatakilid ba, o unsa ba ng imong forma sa imong naong, ang kadakon sa imong ilong, ang kasigahon sa mata, malimuta, malimuta. Inana ang hulagway makaisunan, sumalapas bilang kasulatan, nga dili na siya kahinumdom, o niya ang maungat, mahitabo sa usa ka tawo, sa iyang paglakaw, malimot siya na, but whoso looketh into the perfect law, ang nagatanaw niining hingpit nga balaod, mao kini gitawag sa balang kasulatan, mao ang balaod sa kagawasan. It is a law of liberty. Unya nagapadayon sa pagtuma niini, siya dili malimot apan sumala pa, siya nagatuman, nagasunod niini. Kining maong tao sumala sa balang kasulatan, mahimo siya nga mapanalanginan sa iyang ginabuhat. Pagkanindot di ay, kung imong tumanon ang maong kasuguan. Unsa man ang gipadayag sa balaod sa Dios? Niya, mga isuon, ang gipadayag niya sumala pa sa Salmo 40, versikulo 8. I delight to do thy will. Gikalipay ko ang pagbuhat sa imong kabuton. Oo, Dios ko, ang imong kasuguan anaa sa sulod sa akong kasing-kasing. Ang sugo sa Dios sumala pa ni David, naa sa iyang kasing-kasing. Wala niya balibari, wala niya isalikway, wala niya supaka ang sugo sa Dios kay naa sa sulod sa iyang kasing-kasing. Kung imong tan-aon, ang teksto sa Roma 10:4, gi wala ni masabti sa daghang katauhan. Kaya ang teksto nagingon, Christ is the end of the law. Apan kung natong tan-aon ang mga Grigo nga pangunaw na adunay nindot kayo nga explanation sa pulong end o tapos sa atong sinibuhano. Tungod kay ang mga Grego makaisulan sila may nagdominante sa panahon nga si Kristo nagnaas di sa kalibutan ang New Testament gisulat pinagi sa Grego. Naghulugan siya dili yung tapos nga panato nga nawala na. Apan ang Greek word gigamit gitawag siya telos. It means to say, he is the goal, he is the aim, he is the object. Siya ang tumong, siya ang katuyuan ninibong balaod. Ngano man, dili ka magmalampuson sa pagtuman niini kung wala si Kristo. O nga to sab sa mga paghalad-halad sa unang mga panahon nga sila nagahimo sa pagsunod niini. Apan ning abot naman ang katuyuan nga si Kristo mo ang landong sa mga paghalad-halad nga mamanap nga dadto sa mga tao dito sa santuario. Ning abot ang tinud nga halad, busa ang purpose, ang goal, ang aim ning abot nga mao si Kristo ang tinud nga halad, mao tong nga nawala na katong ginahimo nga mga paghalad sa Old Testament because the real sacrifice
ang tinuod nga sakripisyo naabot na makaisuna. So di na pasabot nga nawala ang kasuguan. Naa gihapon kay si Kristo mao ang sentro sa kasuguan. Apan unsa man ang kinahanglan nga atong madawat ang balang espiritu ni Kristo diha sa atong kasing-kasing makaisuna. So malapas sa Roma 8:4 nga ang pagkamatarong diha sa balaod matuman dinhi kanato. Onya magalakaw dili pinaagi sa unod, apan pinaagi sa espiritu. Mao nga kining naa diha sa balaod makaisunan nga to makita sumala pa sa balang kasulatan di nato kana malintan matuman dinis tong kinabuhi. Kun imong tan-aon pagkadaghan kaayong gigamit sa mga magsulat sa pag-explain sa pagkamahinungdanon sa balaod sa Dios. Apan unsa man o pila man kabahin ang gitugon sa Dios nga buluhaton sa tao nga gipadayag dinha sa balang kasulatan pila man kabahin niini. Sa Ecclesiastes 12:13 ngadto sa 14 nagayon. Kini mo ang katapusan sa tanan butang. Ang tanan na dungog na kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga kasuguan. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Dili katunga. Katibuok nga katungdanan sa tao. Ang maong nga kasuguan dili para lang sa usa ka grupos mga tao nga magtuo sa Dios. Apan para sa tao, gikan sa mga Amerikano, gikan ngadto sa mga atong kaliwat dinis Pilipinas, daghang kaayo. Para sa tao, kutob sa tao, may katungdanan. Nga naanin din kalibutan, mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Busa, kining maong katuyuan, mao ang paghatag o pahinmangno sa tao. So iyahang importante kaing trabahoon nga mutuman sa kasuguan sa Dios og dili gamay nga trabaho. Tibuok nga responsibilidad sa tao ang paghimo ni ana unya paninglan kas Ginoo. Bantay higala, bantay isuon. Kun ikaw manggaling nahimo ka nga nagalagad sa Dios kun asa ka man dapita karong gabi eh. Ikaw nagserbisyo tingali usa ka kapangulo sa simbahan. May mga tao nga ilalom sa pagdumala. Pamalandungi karong gabi eh, higala. Kung unsa man ang imong gitudlo sa imong mga sakop, ngano man, bantay ang gisumpay sa versikulo 14. Kay ang Dios magadala ngadto sa paghukom sa tanan ng mga tinago nga butang, maayo man o daotan. Kung unsa nga atong pag-respond, ang atong gihimo in relation sa kasubuan sa Dios ng ipadayag sa palang kasulatan, hukman taniya base niya na. O unsa pagyod ang gisulti sa palang kasulatan, may tungod sa kahintang sa tao nining pagsunod sa kasuguan. Salmo 19, versikulo 7. The law of the Lord is perfect. Ang balaod sa Dios hingpit o nagapabagos kalag. Ang iyang pagpahimutuod sa Dios tinuod o nagahatag o kaalam ngadto sa walay kaalam. Mao kini ang mahitabo. Panalangin alang sa kinabuhi sa tao. Dili ka maalkansi o magmatinuman noong kanini. What does God's law have to do with the judgment? Sayot ha, personalis gutan tanis ang labay ng labi eh. Maunisya ang basihanan sa paghukom sa Dios. Onya, maunisya ang giingon ni Santiago, so speak ye and so do as they that shall be judged by the law of liberty. Hukman ka pinagini mong balaod sa kasguan o kini maghatag o gustisya alang kanimo. Silibid na gaingon magkaisunan. Moreover, them is the servant warned, and in keeping of them there is great reward. Dili kamalkansi. Kung imong tunan kini mao mga kasuguan sa Dios sa balang kasulatan, basa nimo sa Deuteronomy 4, Nehemias 9, Exodus 23, ngatos ni City, naadiha ang detalye sa tanang kasuguan nga angay nato himuon og angay nato tumano kay dili ta malkansi. Ang Dios mo'y nagsulat niini, siya mo'y naghatag niini, gidawat lamang ni Moses og kini para sa pag govern sa ato nga kinabuhi og bisan pa sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga mga balaod sa atong nasod sa Pilipinas may balaod nga atong ginasunod nga gipanday aron dili magkuguliyang ang nasod og kutob sa mo violate nga ana dunay penalty nga mahimo madawat mao nga naatay mga law enforcers, mga kapulisan nga nagtagad og kinsa ang mga violators nini mong balaod. Ang Dios labaw sa nas tibuok kalibutan.
giplastan niya kini og kutob sa tao nga magmatinumano niini iyang balaod, dunay ganti nga iyang giandam. The fear of the Lord, sumala pa sa balang kasulatan, mao ang sinugdan ang paghadlok sa Dios, sinugdan sa maonga kalam. O niya ang maayong asalabutan, kini siya makita diha sa pagkamatinumanon sa iyang kasuguan. Ang balang kasulatan, sumala pa sa Salmo 19:8. Mga kaisunan, nagayon David's decision, ang iyahang pagbati, ang pagdaig ngadto sa Dios diha sa pagkamatinumanon o pagkamalagaro ngadto kaniya, mulungtad ngadto sa walay katapusan. Ang paghadlok ang Hiuba, mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nagatuman sa iyang mga sugo, adunay maayong salubutan. Ang iyang pagdaig, magapadayon sa walay katapusan. Pagkanindot nga kasinihatian makaisunan, mao ang iyang desisyon, siya nagayon nga kining tanan, mahinungdanon, kinahanglanon, alang sa kinabuhi sa tao, nga dunay tinguha nga magasunod sa Dios. Imo bang gidawat higala igsuon nga ang balaod sa Dios, gituuhan ba nimo nga kini alang sa tanang katawhan? Yes, kinahanglan nga mutuo ta niini kay ang kasuguan tibuok nga katungdanan sa tao, kay ang kasuguan matarong balaan og maayo, mao kana ang kasuguan sa Dios. Si David nagingon, bililhon pa kaysa tanang kwarta og bulawan ang kasuguan sa Dios. Busa niini mga kaisunan, kini dili lang kay sa usa ka grupo nga magtotoo nga mga Kristohanon, alang sa tanan ang kasuguan dili lang sa mga Diyo, sila lang ang unang nakadawat niini, apan kitang tanan apil niini kay tao man ikaw, tao man ako, kitang tanan kabahin niini bisan unsa man ang imo o ang ako nga kultura mga kaisunan. While the law has no power to save, I believe that man is judged by God's law and that it is man's duty to keep it. Ang kasuguan, dili makaluwas. Klaro, kaya na mga isuon. Kay doon nalay usang manaluwas, og mao si Kristo. Apan ang kasuguan, tinuod, bisan dili siya makaluwas, apan klaro po gipadayag sa balang kasulatan, nga ang kasuguan, tumanon sa mga tao nga giluwas ni Kristo. O pinagi sa imong pagtuman sa kasuguan, nagpaila nga namunga sa imong kinabuhi ang imong kaluwasan. Ison, ang Dios maayo kayo nga nagapangga kanimo. Usa ka adlaw ni ana, 1999, one year after my graduation, nagtanaw ko sa Discovery Channel, nagpuyo ko sa balay ni Brother Asinas sa Davao City, layman ko diha nga district. Nakita na ko ang presentation ang gipasalida sa Discovery Channel nga dunay sunog sa usa ka dako nga lasang. May mga rescuers ningadto dito, naghimo sila og pagdiskubre kung unsa ang naa dito. Nakita nila sa punuan sa kahoy, ilang giutingkay may mga dahon. Apan sa ilang naukayan naay nailanggam nga nakita nila patay na. Og sa ilang pagsakwat sa mong langgam, may nangahulog nga gagmay nga mga piso, ilalom siyang pako. Og niya, ilang gi-analyze ang mong hitabo. Ang mong langgam di ay mulupad unta panahon sa sunog pag-aso, apan di niya kaya biyaan ang iyang mga gagmay nga mga piso. Iyang gipakita ang iyang gugma, iyang gitapinan ang iyang mga piso, hangtod siya na lipong nahilo sa aso samtang iyang gihimo ang mong dakong sakripisyo og nabuhi ang iyang gagmay nga mga piso. Igsoon, alang sa dugang nga pagpamalandong, gusto na ko i-pabot ka ninyo ang pinasay nga lawiton nga kini pagkakantahon sa among mga kabataan. Kini nga mga lawiton, atong pamalandungan, ang kabililhon, may milagro ang Dios diha sa ato nga mga pagampo. Ang mga imposibleng butang, mahimo nga posible tungod kay ang Dios, Dios nga katingalahan nga nagpangga og nagamuma kanimo. Atong paminawan, atong tan-aon kining maong alawiton. Thank you.
hand in hand at the altar, in tears of celebration, we'd never seen the pain that Christ endured. He spent his life praying, bended knees staying, and this moment we'll surrender to the Lord. There's a message in his story, only God can get the glory. When a child of his keeps knocking at the door, it pays to pray, it pays to call upon his name, it pays to pray, to see a miracle displayed. You'll forget the word impossible when you seek the Savior's face. You'll know he will make a way, it pays to pray. You're tempted to quit praying, you feel he's never listening. The time has come and you must make a choice. Do you stop believing, forget what you've been seeing, or do you resolve that Jesus hears your voice? He will hush the angels' praises just to hear what you were saying. At any moment now you will rejoice. It pays to pray, it pays to call upon his name, it pays to pray, to see a miracle displayed. You'll forget the word impossible when you seek the Savior's face. You'll know he will make a way, it pays to pray. You'll forget the word impossible when you seek the Savior's face. You'll know he will make a way, it pays to pray. Prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Prayer can reach as far as God can reach. Just pray. It pays to pray, it pays to call upon his name, it pays to pray, to see a miracle displayed. You'll forget the word impossible when you seek the Savior's face. You'll know he will make a way, it pays to pray, it pays to pray. You'll know he will make a way, it pays to pray, just pray, oh, just pray. Salamat kayo sa mga kabataan nga nagapambit sa maong alawiton, nga nagpahinundom ka na to sa atong pagkatauhanon, makaingutan lisod, tumanon ang kasuguan.
Makay hong tao sa nga budlay kini alang kanato. Kini para lang sa uban nga mga tao og dili para kanato. Apan sultihan ko ikaw higala. Kung asa ka man dapita karon orasa, kung asa ka man dapita nagtrabaho, hinumdumi nga walay imposible alang sa gahom sa Dios. Kung ikaw man naay usa ka butang nga gusto nimong likayan, dinas ka suguan sa Dios. Dada ka nang diha sa pagampo. Kung ikaw man dunay mga tao nga gidumalahan og tungod sa imong pag-ilas kasuguan, maguba ang imong oportunidad og mga kaayuhan sa kinabuhi, hinumdumi nga ang Dios dili magpasagad kanimo. Ang balang kasulatan puno sa kamaturan kung unsa ang pamaagi na ikaw nga kita makatuman siyang kasuguan. Abi no si Manny Pacquiao, doon na siya'y interview. Ako na kita o nadunggan kini mga interview. Tiyali ka mo nakita po nini. Sagi pangutan na siya Manny, unsa'y sekreto nimo sa kalampusan sa mong kinabuhi. Abi no tulo lang kapulong iyang gingon. Ang iyang sekreto nga nahimo siyang nagmalampuson siyang boxing career, sipag, tiyaga, at disiplina. Moro na kasimple yung tubag. Maong nahimo siyang nagmalampuson. Ang pangutana, mga kaisunan. Unsa pod ang sekreto nga kita sayon kayo itong pagbati nga matuman nato ang kasuguan sa Dios. Mawala ang tanang mga excuses. Unsa ang sekreto naas Biblia, mga kaisunan. Ang sekreto sa balang kasulatan. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Kini nga mga pulong mga igsuon ning gula mismo sa baba ni Ginoo. Kini nga mga pulong usa ka pulong sa pagmahimandom kanato nga naay Dios sa gugma kan sang gugma dili masukod, dili matugkad ang kalon nini kay minsangko sa pag-anto sa cross og kini nga gugma iyang gipahamutan nga kanato og busa kita ingon nga tao nga iyang higugma bisan kita dili angayan tungod sa pagapakyas sala apan siya nagatinguha nga kita makapadayag sa tunggugma nga kaniya pinaagi sa paghigugma sa pagtuman sa iyang kasuguan. Adunay magtiayon nga nagkaminyo nga ang sinugdanan wala kay naplano sa insaktong pamagi. May pagkabugoy ang lalaki, may pagkabadlunganon pud ang babae. Apan sa wa gihandom nga hitabo, nagkauban sila tungod kay nanay umabot nilang anak. Sa ilang dagas pagpuyo, dagtag isa kasimana, duwa kasimana, daghan na kayong away ang nahitabo sa magdiayon. Hangtod yod, bisag unsa na lang ang mahitabo nila, magsinumbagay, magkinaurasay, pwede nang luoya kay silang relasyon. Miabot ang panahon ng bana nagsakit. Wala madugay ang bana may pahulay sa kamatayon. Nakaingon ang mao nga asawa, may ragyod kay namatay na ang bana. Abot to, kamong mga asawa na minauron, malipay babugha mo, mupahulay unang bana. Maningkamot lang yung ginhawa ni mga bana nga di po makauna. Nalipay ang asawa nga namatay ang iyang bana kay wa sila'y maayong relasyon. O sa kadlaw, nanlimpyo siya sa ilahang aparador. Iyang gi silhigan, iyang gipangaray sa mga libro. Nakita niya dito ang usa ka papel nga taas, listahan sa tanang trabaho niya sa iyang namatay nga bana. Kay wa madugay ang mga babae na minyo kay may magitsura. Ingon siya, hayahay kaayo akong kinabuhi ron. Kini minyo, hayahay, pulos kalipay. Sa pagtanaw niya sa listahan niya sa trabaho, alas 4 kadlawon bango na siya. Alas 5 magsugod nagluto ang iyang pagpangandam siyang bana, hangtod yod, tibuok yod, adlaw, hangtod alas 9 sa gabi, mag-atiman siyang bana. Isa, may ragyo rin namatay itong bana, kay kapoy kayo, daghang kay kong trabaho. Isa, kahayahay ras kong bana ron. Pero iyang gitandi-tandi, sa una, matasig alas 4, alas 5, karon, mauramang urasa. O niya, sa una, magluto siya, pagkaon, manlaba, manlimpyo, maurang hapon, hangtod pagkagabi, madugay pa siya gulato sa imabtag alas 12. Iyang ibalansi unsay kalainan. Ang namatay nga bana, wasya mahigugma. Apan ang buhi niyang bana, iyang higugma, nalimot siya sa nang kakapoy. Igsoon, o gusto ikaw, mupadayag sa imong tinuod nga gugma sa Dios. Dili kapoy,
dili budlay ang pagsunod sa kasiguan. Just love Jesus. Og mao ka na ang imong pagpili, og mao ka na ang imong desisyon, malipay ang Dios ug ako mag-ampo alang sa matagosa. Ginoong Dios, salamat. Ikaw nagapanalangin sa tanang katauhan nga gusto nimo ang panaghiyo sa ang kalipay, ang gugmag patilawala, ang kahusay pinaagi sa pagkamatinumanon sa imong kasuguan. Tudlui kaming tanan, ang tanan nga nagatan-aw karon sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan pinaagi sa paghigugma kanimo. Kay ikaw, Dios nga malipay nga magtan-aw nga kami nga makatauhan nga bisan nahulog sa pagpakasala, makakat-on sa pagpaliag sa among gugma kanimo pinagi sa pagtuman sa imong kasuguan. Salamat nga imong panalangin na matag usa kaya mo dawaton ang imong panalangin sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen.